Kahapon, wala. Karon, wala ka pigana. Naunsa na mahinoon ni ay? May pagbuka kag kahoy dito, ug magkabok kag tubig, malipay pa ko. Sabay suhol. Ah, suhol gyud. Dili masugo og walay suhol. Na, sudpod. Aw, mo manggaling ni walay suhol. Ay pagtulog. Hoy, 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 hoy. Giuhaw nga ba ko, wala na ba'y tubig bisa gamay. Ah, bahalag babala na yung tulokan na. Sige ko mukapag sumusuhol na. Hoy, hoy. Hoy, sige na ba, pagkako na, kay ganihan na walay tubig, ganihan na ko giihaw. Wala yung may tubig, bisa gamay. Sige na, suhulan ta ka na ko 100. Sila? 100. Na, bisa pa 1,000 di ko. Ay, usa man ay gusto nimo. Kung gusto? Gusto na ko. Naisol ka ng bingka. Bingka. Bingka ba? Nao? Ah, abi ko kung siyang bingkaha imong giingon. Ah, sige, sige, sige. Okay na, bingkay mo sohol. Aw, sige na lang, oy. Aw, di ko. Amo ko eh. Araw man di ay. Pasa na ng kapok kay Aron. Ka. Tingin para di kayo ng ka. Ali, kaya, uy. Tuyo ko ba? Ah, ayos ako sumuka kay kadali ko kay... Dali na po! O yan na lagi, dali, kadali ko. Ayun, pare na ko. Langan-langan, mawahan na. Kadali ta, kaya mo makakaon, may tabing ka. Samok-samok po. Uman ako kamo! Nasa ba ka muna magagiyawaan? A few moments later. Ako tayo, simple rin nga. Nakoy tuyo, lang, batilyon. Dali, dali, dagan-dagan, magkabo, no? Nakatuon ako, be. Kitali. Taro nga ba kayo nilagas? Meanwhile. Pre! Ha, pre! Talaga, pre! Ganyan ka, pre! Ano ko, Dre? Ligas, bra. Naanak ko, Dre, oy. Bingka ba? Bingka! Sabay suhol. Bingka? Ah, usa may bingka? Suhol Suhol gyud. sa kuha. Dili masugo og walay suhol.